Mga kaigsunan, maayong adlaw natong tanan. Kini inyong ubos nga alagad, Pastor Dudes Howjan. Welcome to my channel, God's Mission TV. So naalang ko'y gamay nga mensahe alang natong tanan. Usa ka importanteng butang ato kining pagaisgutan o usa ni ka real talk mga kaigsunan concerning sa dagan sa atong gitawag og spiritual condition or position diya sa Ginoo. Well, makaigsunan kung magisgot tag reliyon, daghang reliyon, denominasyon, o sad to say nga nagi mga tao makaigsunan sumala pod sa ilang prinsipyo o sa ilang nasabtan nga dunay miingon nga maluwas mi tungod sa among reliyon. Ang among reliyon insakto, among reliyon tinukod ni Kristo. Ato pod nang gi-appreciate kay ilang man ng pagtuo, pero ani lang akong usa sa punto karon kining gitawag respeto sa matag usa. So ang pinakamaayong butang alang kanako makaigsunan nga panganduyon nato, no? Like for example sa inyo kamoy kamaturan, iampo mi, no, nga kami makabaton sa mong kamaturan, di ba? Sa samang paagi kami pod namingon mi nga naamis kamaturan di kang Kristo, amo pong pagampo nga kamo dadon sa Ginoo diha sa mga pagampo nga naay gitawag visitation sa Ginoo. So karon nagmatter ni sa gahom sa Dios sa pagpamuhat sa itong kinabuhi. Dili na kinanglan nga magdinaotay ta, kay kung mayong kang ikaw nas kamatuoran, ipakita nato ang kamatuoran nga si Kristo ang yang gugma kaluoy pagpasaylo mo'y mo prevail nato. So mo ni ko nasabtan mga kaigsunan, daghan kay reliyon, daghang tinuan, pero dili ta angay mag-away, dili ta angay maglalis ngano. In the first place, dili na kinaiyas Ginoo. So dinhi ni karon daogon sa atong kinaiyaw batasan. Kay si Kristo miingon, ang akong tinun-an mailhan sila sa ilang mga bunga. Nagtuo ko nga kana nga bunga bot pasabot sa Ginoo, kining atong pagkakita, kining atong kinabuhing Dios non Kristohanon, mapasayloon, mahigugmaon, o tao kang dili mapasipadon sa imong isig ka tao, patas ka nga tao. So makaigsunan, real talk lang ni alang natong tanan. Tungod kay walay laing nagplano og daotan nato, it is only the devil. Ang trabaho sa yawa, ikorap niya ang una-una sa tao, libugon niya ang tao. Ang trabaho sa yawa nga gusto niya nga gubaon, no, ang relasyon sa tao ngadto sa Dios. Muna nga ang akong mga pagdasig karon, kitang tanan importante nga naatay genuine nga kasing-kasing sa Ginoo, nga din magkat-untas sa pagigugma sa atong isig ka tao. No, wala tay katungod nga atong dauton ang tao. Wala tay katungod nga atong pasipad-an ang tao. Hinumdumi nga ang tao gihigugma sa Dios. Now, usa sa bersikulo ngayon sa Bible, common, John 3:16. Gihigugma sa Dios ang tibok kalibutan, ug tungod ni ana, yang gihatag ang bugtong anak. Kinsa nga bugtong anak? Si Kristo. Aron ang tanan mutuo kaniya, dili malaglag apan may kinabuhing walay katapusan. So alang ka natong tanan, ikaw karon nga naakas kamatuoran, ikaw karon nga mayon ka nga imong simbahan maorigi maluwas, ako nang gi-appreciate. Pero ako musulti nimo, ayaw pa sakiti ang uban, ayaw daoti ang uban, but instead yampo sila, ayaw silang awaya, tuguti ang Ginoo nga muluwas nila, tuguti ang Dios nga mamuhat nila. Ayaw na lang pagsulti og mga pagpanunglo, labi na diri sa social media. Makaigsunan alang nako personally, no? Ang akong advokasya usab mao ang pagpasundayag sa dakong gugma sa Ginoo, muna natay ang kalain-lain nga mga mission. So tang-awon nimong tanan akong video, never ko makaigsunan nga nagpasipala og mga any names of churches or religion, any kind of belief, nganuman kay ang atong gustong patigbabaw purely ang gugma sa Ginoo. Balag mingon mo nga kami piki, balag mingon mo nga kami dili kamaturan, inyo nang katungod, no, nagpasaylo usab ko ninyo ana, no, inyo na. After all, ang Ginoo ra man gyud mo judge nato, ang Ginoo ra gyud mo hukom nato, ang Ginoo ra gyud mo nagbuot na aning tanan makaigsunan. So mo ni usa sa mga butang lang unta, no, ebidensya
nga kung unsay tinuod nga naasulod nato mogawas ni sa atong buhat, sa pulong ug binuhatan. So akong mga encouragement natong tanan, kita tanan nga mga tawo gigugma ta sa Dios. Dapat kung si Kristo na gyud nato, kamatuoran ka, tinuod ng imong simbahan, ipakita ang kamatuoran. Pakita si Kristo. Sama ni Kristo. Kita di man taangay pasayloon pero gipasaylotan niya. Mingon pa ni Kristo sa unang pulong niya dito sa cross, amahan ko pasayloa sila kay wa sila nasayod silang gibuhat. So makaigsoon na alang nako personally, tanan tao I love them all. So therefore makaigsunan one of my advocacy is to present the gospel, the love of Jesus. Nga nagahimo tag mga various kinds of mission makaigsunan, krusada, feeding, visitation. Ano man ang among usa sa among nas kasing-kasing nga mapaambit namo ang kinaya ni Kristo, ang gugma ni Kristo, ang panalangin ni Kristo. So akong encouragement ninyong tanan, alang natong tanan nga makaigsunan, maghinigugma ita. It's about time to love one another. It's about time to release forgiveness. So wala tayo laing kontra, dili ta kontra. Ang kontra nato is only the devil. Ang yawa ra mo'y nagplano daotan. Ang yawa rin nagplano nga din ang tao gubaon iyang relasyon sa Ginoo. Tinlalon ka, tintalon ka, siya mo manipilit, siyang mo kurap sa atong unahuna. So di ta musugot ana. So kita dapat maghinugugma ay respeto ta igsoon. Respeto. Nadya sa akong social media makaigsunan, dagang mga komentaryo diya nga makaingyog ka nga why respeto, wala gyud Kristo, walay kamatuoran. Bisan tuod sila mingon nga sila'y kamatuoran, sila ang tinuod, pero literally diya mabasa nimo, ma-discern nimo, masabtan nimo. Kami dili man kami kamatuoran, dili man kami iya sa Dios kay piki man kami. Pero ngano man nga kami may naningkamot nga di ta mag-away. Kami pay nooy nagdepensa nga respeto lang brad sir. Padayon lang mo sa inyo kay padayon pero mig-amo. Pero mo insist lang gyud gyapon mo nga miingon mo gyapon nga bisan sayang lang na inyong wali-wali di gyapon mo maluwas. Try to imagine ka na nga statement. Pangutana, iya ba na sa Ginoo nga klase nga mga komentaryo? Unang-una wa ta nag-ila. Dapat imong buhaton iampo mi. Kay di man kami luwas, iampo mi nga maluwas mi. Kami born again man mi. Mo man imong faith. Na born again mi in the spirit, dili na religion. It's not denomination, but it is spiritual rebirth or manifestation within sa among sulod nga dunay transformation. And perhaps makaigsunan nakita namo na nga ebidensya. Nagikan namong kinabuhi lulong sa bisyo, mga bisyo kahilayan, sa diyang nakaplagan namo ang iyang pulong sa tinud-anay nga pagsabot, sincero nga pagsurinder, paghinulsol, pagdaig, pagsimba sa Ginoo, hinay-hinay kiusab sa Ginoong dagan sa among unahuna kasing-kasing binuhatan. Sumunay gahom sa Espiritu sa Dios nga nagpakataon nimo utro, nagpakataon na utro. Muna gitawag spiritual rebirth or born again spirit. Dili man naangay na to awayan ang born again makaigsunan. Kay it is a words coming from the mouth of Jesus. Lain-lain siguro yung understanding or interpretation, pero inyo po na respeto lang, no? So magampo ta kitang tanan, no? Regardless sa atong denomination. Yampo na to ang mga taong lulong sa druga, mga taong nga guba sa bisyo, mo na to yampo. No, naay mga nagwali dia, paminaw ninyo sayop, pasagdiin na sila. Yampo na sila. Wala kay katungod nga muhukom nila. Kana na simple magaigsunan. Usaray manghuhukom na to. It is the Lord Jesus. So respeto mo na pinaka-importante alang na to. Pag hinigugmaay na to. Pasagdiin mga tao nga tan-aw ninyo sayop, pasagdiin sila. Iampo sila. Ayaw daota. Ayaw i-look down sila. Ayaw i-discriminate. Tan-aw ninyo namo sayop mi, iampo mi. Iampo mi, i-bless mi. Kay kamo may blessing, kamo makay panalangin. Himo ang panalangin yung kinabuhi. Himo ang mong channel. Kay mo po na among gibuhat. Mahimo ming channel, mahimo ming blessings. No? Kana lang kasimple magaigsunan. So I hope nga nini nga orasa na ay minsay nga inyong nasabtan o nakuha ninyo ang akong side pod. So padayon tang mga lagad sa Ginoo nga dunay sincero nga kasing-kasing sa paghigugma sa Dios o sa atong isig katawo. Igsoon duol na si Jesus mo balik. Nagtuo ko nga duol na gyud ang pagbalik. Mga ebidensya sa gitawag end times prophecy sa Bible
nagkahinahinay nagapanghitabo ng makaigsunan. So mag-inang puay ta, padayon ta nga magsimbas Ginoo nga matinud-anon. Dayon ikaw padayon ka diha sa imong Ginoo, padayon sa imong pagpangalagad nga Dios nun nga kinabuhi, matarong nga kinabuhi. So di man ta perfect pero matag adlaw natay relasyon sa Ginoo. Mangayo tag pasaylo sa Ginoo nga din kita makaigsunan nakasala sa buhat, pulong ug sa unahuna, no? And then ang atong kinabuhi mahimutang channel sa mga taong nagpalibot nato. Si Kristo ang ebidensya nga naa nato. Muna yun sa Bible, be a light of this world and be a salt of this world. Ikaw ang seasoning. Timpla ka dapat. So ang utan kung walay asin, wala yoy lami makaigso. Ikaw ang timpla, ikaw ang salt. Ikaw usab ang kahayag. Taliwala sa kangit-ngit nga kalibutan, kangit-ngit sa kinabuhi sa ubang mga tao, ikaw ang kahayag makita si Kristo sa imong kinabuhi. Asa makita si Kristo? Sa imong pagpamulong, sa imong hunahuna, o sa imong binuhatan. Diha makita si Kristo sa imong kinabuhi. So salamat sa pagpaminaw. Kung napanalanginan ka ning mensahe, i-share makaigsunan aron nga makahatag po ta sa uban o kadasig sa mga kaigsunan to. Salamat sa pagpaminaw. God bless na itong tanan. Bye-bye.